Hi, si Manang Helen eh. Atau magkulog ka pa di din mga pilin nga ni. Ana to pilin pa wali. Ako kay ulangan mo. Aso ko mara kaboy. Diya ayo kas akan ni pwede manikas ahon ng tanong mo na pero di. Glen. Basan pa na pala di nagpilot. Basan pa na nagaman. Nakikiyatan niyo yan! Lead na yun. Wah, menabot sa ubos. Bus lutong to, tiri. Tangan na ba ang dari powder? Atau mereka ada siapa? Apa? Sa mo na sa pikas, Ricardo, bitaw to. Pag halya Mexico ay sa Kuala Lumpur, Valencia. Badyang ba, badyang. Narito mga daghang natutuling ng operatora. Sunod butang. Dahil kasakay na mo, operatora kilos. Ayun eh, Atos sabot. badyang na dapat ato sa mga na kay narito. Kilo po. May badyang kasakay na ng dangis tang tulingan. Kinilo? Ano mo barog di ba? Binali baldi. Mante ka mga artista, marunong na ni. Karang ka na, makakuan mo na. Sekarang kita kumpulan luai. Ayun na ba ito na? Ayun na drawing. Huwag ka na murakag na pahakan na gamay. Mamasahe pa ka, kasi nakapilatuan. Lagi kas Palawan. Di karton man tay. Ani Agi. Tay. Teka, huwag mo na na. Pangilad na dark na. Sa hagna krusin na bang krusin. Buhok na si Sambo. Adyo dark na mga taguko. Di ba mura nag-umad na lain na ng pero okay rin. Bila kabo. Ay, ragad Ako na sa kuwan. May bawaan man mo. Takpila yung baligya. So, ara man niya. Wala man hirap di. Ako mga di ko no. Nangadog sa kalibo gapo ni. Hatagan pa. Negosyo. Pamusahe ko no. Sabu na na. Oh, kita ngaway. Dala ikuan for yan nila ni? Kani din na ikuan kani? It's a running week up! Naski kiladan po na. Bigyan mo ng ungkol. Dai braswa. Hidan ko ruyag. Tulog ka class. Bisa agad ka nang floor pare baba are boss. Bubusog ba ba? Bukan na be. Na labo nung ka mo. Aman bekas gawan bekas gamay. Kurtihan na nga siya. Kulore ring pikas. Ay nga na be kami. Agkas dun kisa may mag nikasan ni Purabi kisa may hilay. Yeah! Kami din mo kilagan kay business ko kami. Mazang ka wala pa na eh. Kain kag plywood na. Pag-outlet siya. Ma. Ano nga boss? Kahijud. Ano nga boss? Boss di ba ba? Boss. Luwag kay may kung siko na eh. Ano sabi ka mahadang ka be? Tuwag isa ko. Makalimang ko pero sa una kay mangilay man ko. Ha ba mo ginalang? Mangilay sa septic sa unang trabaho. Mangilay mo na sa septic Bawal pa. mo isa nag-make up. Wala mo din na basta nakas. Ano din nga ka mao? Gamit naman eh. Ito man si mukhaan daw. Ay kramit. Gamit na ba kami? Adi ka Ngana ako no soji. makadotra na sa ahot ka galingan pero sila hindi na. Ah. Ika maoram ko ko dun ulos aho. So ingana. Ano na silang tatlo na ni hote mga paniud to na ni ron. Kaya pag lagi na kaya lagi gamit sa Iday. ha? Lami na. Lami lagi game mo. Ingan yung good di ba sa una katong mo siya kung pangilay good. Ha? Ana brush dere, ana brush wa. Na karon naman kumawa na ko magtaklog kay ko ani mo? Oh! Ha brush da dapat. Ha? Hala. Kire. Ang last ni kaning brown floor no. Ang last ag brown. Kani kaduha. Sumay ka daw. Ayun na pag ayo ko sa ilay tragyapon kay daw. Ano mo dai day? Hindi nga nang tanada imong gilay day. Ako ra konting dani ko sa bike. Sanay ka duha day? Ha? Sanay ka duha? Bo sa ni powder. Sitting powder. Sitting powder ko. Nanang sunod baylo. Ano nang baylo mangko o humay di lang ulo. Iso ko ay. Una.
Ang hindi gintingan haling pikas porno. Panikilay si nanay. Nikilay si nanay. Bidyo eh, pagkyam. Ning apuhan ning ga. Orang mga bata, mga tulungan nga. Dugo yan ay. Nay Marijo. Ha? Nay duha. Daan na rin ng pahakong kaya na mo nang struggle na. Kan makapabili na. Makanan pag di sa puton. Isa ba sa tikini? Hindi mga bata na, hindi daw pa nabili na. Apo. Kung gabi. Napapay. Ami miyaw. Ami miyaw. Kato ganing pagkasal mo sa nung sibil nga ako ra gani gamit kag makeup. Kumao pa makarato kay gikan pa makas Manila ito no. Kuan ganang nay. Sa muna day. Man ko mauwa man ko mag-makeup. Aso ka? Aso yung ganaan. Relax. Dito lang mo. Dito lang mo. Brush. Ligo di mo orang na po na ako di na ka mailhang delphi na. Kinsa naman ni ha? Sino na to kada guwapa na. Pinapakron eh. Asa na? Ana, dani maagwam. Panaraposin mo nung panarapog. Igpanin ka ninyo. Sulugatan ano mo. Ang ilang mga liog day. Ano ko dintas. Panarapos ng lang panarapula. Imulik si trapo hipon. Ha? Dubli ko dintas. Ito ko. Gold. Payan na baga-baga, Ter? Sa tay? Lamiin na. Di kailangan mo day. Mahal. Hindi ko ka maubo ang... Ay, di man na dungkuhanan na Eh, pag wala, bima. naman eh. Tinahan pa. Tigla mo nang sado ko na paragi. Kini no, may kinaya eh. Wala may magdina. Kaya rin kadark. Kabay na ba yung luna? 260. Napapili rin. Iliwanag dagang. Ano na siya? Panginabot ha? Panginabot kayo. Namatday. Ah, oblor. Ah, sabi mo. Kasabi, ambi sabi. Ayaw sa lagi. Kasi pagkater. Daan. Ngang si Mana na naman. Si Mana Uma. Salamat lang po kami kay Kiladan daan. Ini sunod birthday di naman ama. Di sunod adlaw din na makitaan. Ito buro na ikaw na ay. Pakita mo ya. Ang gusto ay kinainsi. Pag Masok sa lipstick na. Nadari. Dara floor at bayad sa kan. Ihatag sa mga mahal mo din na lang. 185. Sabi sa akin. Ako na dyan. Ano na ni ba yung magpagkilay? Hindi, kato na nga Narot na ako pa. eyeliner. Narot na ako pa. O pencil. Pencil ko yung naray. Kasi nakuha. Sunrise. Kira yung lugring. May pagdali lang kaya. Ikaw na, be. Pinay buhat. Mula ka rin sa mami. Dug muli ang kridang. Sige, pagdali. Mula sa mabod. Ha? Manding ang hangir bitigi pangita. Wala sa rin. Rit! Wag, Bi, gusto kang kasama si mama. Kasi sa badlungan kayo mukha ni noon. Itong kiya ko. Ikaw na, mapangtera ba dip ko? Gabi. Ito ka na Wala sa rin! Ungod, mahinuon. Wala na nga! Ang ikaw, adlip eh! Adlip din. Sabi mula ka, upas mami! Dari na ba yung dariti? Ay, sala. Naw mo? Ikaw na ihaw yung mga. Ato ba hindi naman ito? Diyos tayo sa pakiladan. Nakadyo ko ng pakilay. Wala katiwasan ka nga isa kay may kapsilsi. Lagi. Nanay si Kuha. Bunyihan ka raw. Si Chiri kasi pili na mo. Si Aisha kay di mo sugot silsian. Di mo tiwas nga Aisha. Magpikas. Kaya. Ikaw. Because, ano ba kami sa amin, ha? Ito yung kamot ng tao pag siya. Wala. Tuan ra kuan. Gito, wala na. Haba, be. Ah, nabi. Bebe. Labog ka. Ayaw. Bebe. Ay. Pagwapa-gwapa kani anak maituk. O minsan na din na pagwapa-gwapa Noon, ang anak ni maduro maituk. magwapay mong mama. Pagwapa ra man para naman handa mas kasal ni Purami. Di man yung gasa pa dong. Ihanda ko, gilis kasi.
Yan das kasali Prami. Yan daan para sa kasali Prami. Kay one time si Prami magpagwapa nato. Pasalamat ganita kay kita pekaslon kita pagpagwapahan. Kita kaslon. Si Jay Kaslon ba kita gipagwapahan? Si Jay Kaslon. Dami mo na. Dapat ka ba nga ay 50 po. Palit mo. Palit mo Herlin. Arang yaot. Morag konta na. Purod na. Pugrom sa ni. Di na nikatan mo. Ote das sa lang. Nga nara. Suami sa isan tanan. Wa, gikuan rante, gikordihan ra. Luan ra tindi. Ikod ako. Nahu, bayan agko. Uy, nahu agkuan. Nanapod, tukar na pod. Ikod ako na sa mo ni kipi ay. Kipi bitaw na. Magabaning green daw. Mariano. Ito imotensyon ko lagi dami. Ulal mag ban si Dina, si Dino, si Marcela. Nana, Ikaw baning Mariana og Mariano. magkatupo ba pa? Ginag si Dina o si Jun. O si Ago, Mahinoon. Parang wala tayo. Kailangan mo Ago? Mas ibabaw. Kawatan tag. Di mabuskag ba? Mugahi siya. Di mo to kusulinan. Balitir. Tay duwa to ahon ta to. Namira ba siya? Nani magbayad ay kate Julie ra ba na? Nagduli ng baligza. Kapalitir. Nagpaan bi? Pwede na pumuli ka. Wala Naman, may. Ay, na, bewas sa Wala to ito basta na nagkumilay. Rekilay guys ano? Ara magisundan lagi jang kuan. Tigban ko no kay. Namin ko na guys sige kuan lagi pa na. Ugwa pa na mo ilak kay lami na. kuha na din na ni kuha na ni. Daot ni. Why ug may mga suri-suri. Hindi ka dato nga ni marami. Para kinis mo mamakyang. Kilay si mo to jang naong. Kanang na isa pa. Ajaw ni. Loob labas. Kay. Ato ni ka na magkuan. Buli mo Basa. Ay magikauntir. Wala man diha. Nako. Na ito. Ano na ito? Pansit. Ano ba jud ni daghang pan kay di mo mangitang mo. Ana di na igagmay na. Labag mo Bisan. na mo nas niagig pan. Ara mapungda ka adong pan na. Kasa lagi. Natin na. Mura man ni na. Mura magtiils baboy. Di kasa. Oh. Neto de kay cute. Di ni magupot rupo. Madagan lis mi talo Hala nga lang imo dali kiya. Mo magikagid. Wala gid ligo. Di ang tato na. Aja lagi. Talk about. Gwa pa rin ay sarara. Kita na ko kami kanong bungi. Hindi tatay pa. Ay, nadamit ni mo ang. Angit. Saluan yun ko manang. Kasa nagkadugasan. Saluan mo gajud. Tigritar mo kaso mo. Enak gajud na. Picture sa mga isa na hawasan na. Pagdang sa ay. Pero kung nag-video pa kaling ko, marami kita Ano kay. ito ihigda pa picture sa ba? Isa pa kay gahang forma. Pura data si Sibia. Ali di ka magsuyo. Pahingaan si Blang. Piningisip. Ko ba? Kanang dogera. Ah, kung may nagkanam nagpan. Karon na. Storyboard pas kaagi nilang Herlin nga. Inom mo klorin. Mo sini puti si manang. Inom mo klorin. Puti ko sa una di man gadag. Tumon mo na sila. Puti ang tadaan. Mas lahi ra. Pero di ka joy nga na kay sige maglaro-laro sige pamiyabas. Di ka palis mo absing sakas masanitas. At ko pa ni udto. Ising na isa do lagi jang baw na nara jang gamaja ping utak ko. High school. Gana. Pinindum ko. Pagshare ko dito. Kami mo doon. Gamay bunan na puro ani kusim ko. Nagkamugunas Herlin sa high school pa. Buro man ang imiling simpir. Sisi hari noon. Dia yang dakas ning graduate na. Dito na narbaho kurtis pakuli wala may kailang wala na ko. Saan ang pag-intay mo baril. Ito naman lang linda man be. Payat na sila. Siksi na po sila. Wala ito ba ni agi tambol ka day. Katong mata. Ilam man lang linda. Ilam mimi kauban. Rosemary. Trabaho ko sa day. City Square na ron. Diya pag-uli nimo adaghana kag aryo sa panagaan ko nimo daan ni stylist. Ha? Pwede butangan aping ra ko butangan dere. Agriptik palapon. Pinapon. Ang salisid Kapilapon. May manglipsik sa ulo. Aga para sa Tangdi. una pulbos ra.
Kaya ka nga nabi, bawag sabaw. Kaya struggle na mag-adyo mo palit og pulbo sa una, mura na mag-ara na gagawin bugatas bulsa. Ay, tak naman sindig mga adyo mi. Asa mo mga jo? Adyo ni, una ka. Asa mga jo ka niya rin? Namin itang tinutos sa papel. Tinutos sa papel. Pink, itong ito na, puti, na pink, kaya pink, tulad, hirap. Humot mo na. Ang kata mo panas nga pink, nahihirap ka. Nga, yung jura ka na bubu. Anas po kami, mura na pants nga pink. Di. Nakay pants nga pink. Pants ka pink na. Tingnan na Puso sa una. budget is classmate na mo. Among tingnan na. Wah, ka jug naon. Puwa. Lagi. Dal nga. Hapon. Hindi mo jug kalimot kay basta may pulis na to. Unang pedal. Hindi sapatos puti. Off-white. Blue si Jan nga murag. Di na. Yung si off-white. Gani po violet. Di ka tong blue dun may murag. Kaya nga naman to ilang puro sa dari. Ito man ipanood din nga pag ano ba ka shape ko na kaya nga may nga na naman bulot na magdari. Pero pulbos ito aw ka na pulbos ta buo dari. Kasi pag sapatos. Unun. Lami ang buhok kuto na takmag. Ukab. Kutunon na siya. Kutunon. Si Prami. Di. Unun po kami tulo. Arag may apa ko na gamong buhok. Aan pa ko na mag-triplets o magtalikod. May nga bitaw. Suon mo tulo. Triplets mo. Kaya magtalikod lang may amagang buhok. Mga isa maglubay sila sa una. Pero kung ka dyan. Uka din dag kuto na racing. Nagilak. Naigugbulas nila eh. Okay. Ang nga gara sakita man. Tasan patan uli may mudto baka wala ko klase ni kapalis. Ja. Dami ginawa basketball line ng kalsada ba. Pasa na sa agtam. Ginadyo mo. Matay pa mo. Arang pangat na. Ito sa ganda sa floor. Di. First year sa kanyer. Agi ka rin busul. Wala ko na ito, punit na walang ibang. First year ko. Ang sila way batasan nila no kung ikatawan. Sila ko nang hilak ko. Batasan. Hinakan ko no. Asa ka na storyboard pas kagi. Nihilak ibungag bula. Wa ko bang Naigo. pasa. Wala laksaw sa kita saha dahil sang agtang kay ko nalipong man ko. Kasi di malipong ra ini taw. Hindi katawa pa Sherlyn. Tawa sila. Mama, pare, katong ako, naigo ko nila ban-ban. Igo lagi ang ani. Jadi apa dah? Ah, ini Ay, utun siya. Suon na. Yung una, kuro ni sa una, nagila. Dyan. Ito na ka day? Eskwelahan. Ito na ka na? Ito na. Ay sabaw. Tatay na ka na. Manil tulad ko na ilin. Alas 12 na. Sige, sa una nga no makasala di mo ka maniud turay. Light. Di maniud kay madawat og isang pig. Pig na nipis. Sa ikuan pa jud luto, buskagon pa jud di pa jud idu. Ikaw may suwa. Na magulo palit mo ko na dapat. Nakutan sa nakitag piso pa man oh. Dos na. Dos kain dai ja sa amo na, dusin pinta na. Daghan na din ang dusa, una na. Beo, sa dipin nga po. Oy, oh, madung na karon. Nga give me 5 minutes. Isa sa kahir na. Nagdaras sa isa. Ito ikaw. Ha? Kinain ko. Ganito na yun. 93. Abot lagi. Abot ng first year siya. First year ko siya, fourth year. Uy! Sa first year ka, fourth year si Inday? O kan sama nagkaduha. Kung mama, paminaw. Gap. Alam mo man buhok. Idol man sa mga kuan sa una. Hisuan mo naglubi sa una. Yung mata. Alam mo ang buhok. Pero bud lagi nimo kuto ring ngikid. Abri. Dahil nakaya ka na. Kaan mo yun. Nagisinumbagay. Kaan pa mi. Tunon mo na. Kung may mahuto na, okay, wam nas nanay di ha. Sa ba pahinguto? Kay, matingo kay unay mo mula ba yung sakyanan sa mo? Manago. Muna ako, man! Mahaglag. Muna ako. So, una kaysa tagkahadlok ka na to, Flor. Kanang, di na yun ito, mamahadlok ta. Kung Rizal yan. Di. Naalagi to sa bato. Dumi kami magis krusada, dumi ada amsing. Na ako noy. Kato man siguro. Di na to'y budget ba itong kinig basag na Di Nurse man to. Murag panghadlok nila sa una nato. Nga na yung murag hinga nila mahadlok ta. Kalimot ko basta kaya ito Elementary ko kaya naman ko maglukso ta tapos basa ko. Malipas mo. Hindi jud mi kaadyo. Rizalian mo itong kami sa una. Rizalian mo itong amo. Na magpurog buwa. Lahi tong Munagan po sa kabaskan. to kirong. Rizalian mo ito ang magalugan sa una. At tabi-tabi mag-agi sa una. Rizalian. Ato manaka pa mismo sa nitas at tumanigod to. Tapos ba na nun? Ida pwisto sa nga. Sana. Wak og tipo. Niya basta to la Pilipa.
Pilipang pilo, pilipang dilpin. Dilpin. Nang tilipa, nang dilpin. Buti nga ba ito ko si ate kayo na ba sila? Saan na sila ba?